Ang sekreto igsuon aron dili kita madala sa atong mga problema. Tungod kay ang matag usa kanato aduna gay problema. Walay tao igsuon nga dili maka-encounter og mga problema. Apan ang sekreto niya na igsuon aron magpabilin kita nga lig-on ngadto sa Ginoo. Atong i-focus ang atong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Let us focus our heart, our mind, our eyes to Jesus. Dili gid kita mo tan-aw sa mga butang nga mao'y hinungdan, nga muhuyang ang atong pagtuo, nga muhuyang ang ato ang pagsalig ngadto sa Ginoo. Focus kanunay ngadto sa Ginoo igsuon, ug ang tanan nga mga hulga sa atong kinabuhi dili gid kita madala ni ana. Dili gid kita madawon sa atong kinabuhi. Dili gid kita madawon sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon kung naka-focus kita pirmi ngadto ni Jesus. Hebreo 12 versikulo 2. Itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Hesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo og tighingpit niini. Wala siya mosibog bisan pa sa iyang pag-antos sa cross ug wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay didto sa cross tungod sa kalipay nga madawat niya ug naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. Mao kana ang sekreto igsuon aron dili kita madala sa mga problema nga moabot sa atong kinabuhi. Bisan unsa nga mga unos sa atong kinabuhi, mga pagsulay sa atong kinabuhi, nga bisan unsa na kabug-at igsuon, kung mututok ka sa kanunay ngadto ni Jesus, dili ka gayud matandog, dili ka gayud madala niya na igsuon. Atong hinumduman nga si Jesus mao lang gayud ang atong sandiganan. Siya ang naglig-on sa atong pagtuo. Kung kita mutuo nga matinud-anon ngadto kaniya, dili gid kita matarog, dili gid kita matandog. Kun sa kanunay wala kitay laing nga gifokusan kundi ang Ginoo lang gayud igsuon. Atong hinumduman sa kanunay igsuon nga si Jesus wala gayud siya mahadlok, wala gayud siya mosibog igsuon, bisan siya gilansa ngadto sa cross apan wala gayud siya mahadlok na igsuon. Tungod kay nasayod siya nga ang tanan niya nga mga pag-antos aduna gayud kasiguruhan, naa gayud kapaingnan igsuon. Mao na igsuon ayaw kahadlok ug ayaw kabalaka sa bisan unsa nga moabot sa imong kinabuhi, bisan unsa pa ka na igsuon. Focus kanunay ngadto sa Ginoo. Tungod kay kanang tanan aduna gayud kanay kapaingnan. Kung kita mo focus nga matinud-anon ngadto sa Ginoo, dili nato i-focus ang atong kaugalingon sa mga butang nga mao'y hinungdan nga ma-distract kita, nga mao'y hinungdan nga maguba ang atong relasyon ngadto sa Ginoo. Kung dili sa kanunay mo focus kita ug atong lig-onon ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo. God bless sa tanan.